unsa man ang atong mga binuhatan kaniadto o ang atong mga pinulungan kaniadto o nagpabilin pa sa pagkakaroon nga nagkinabuhi sa material o kalibutanon nga mga hiyas ang gihigugma o gibatunan sa matag usa. Mauna kini karon ang panahon nga ato na kini talikdan ug ato na kini siyang pagabiyaan, kay panahon na karon sa hustisya nga bawion na o kuhaon na sa Dios ang iyang matuod nga mga katawhan. Ug dili na basta-basta o dili lalim ang atong panahon karon tungod kay sa balaod nga nagalihok o nagadagan karon sa atong kalibutan